Mayong buntag mga igsoon. Aging Domingo giwali ang mahitungod sa balaang espiritu. Nga kung din magpasalamat kita kay tungod kaniya, kagabaton kita o kaisog, kadasig o uban pa sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. O karon atod usab nga paghatagan o pasidungog pasalamat ang mga tao nga nagsangyaw sa maayong balita. Magaampo kita. O Diyos, ning takna sa kabuntagon karon aniya kami nagapadayon sa pagsimba kanimo, paminaw sa imong pulong. Ikaw gayud magagiya kanamo sa pagpanabot niini. Imong balaan nga espiritu mao gayo magauna kanamo, magatudlo. Ikaw among Ginoo, among giituohan ug among gisaligan sa ngalan ni Jesus. Amen. Magpasalamat sa mga tao nga naghago aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ay unsa ba ni ka importante nganong pasalamatan magayon nato sila o nganong kinalan magayon sangyaw ang ebanghelyo o asa ba kani gikan kinsa bay nagsugo niini. Matod pa diya sa sinulat sa Marcos o sa Isaya, pagkatahom sa mga tiil niadtong milatas sa kabukiran aron pagwali sa mayong balita, nagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion naghari ang imong Diyos. Dapat dahil nato silang pasalamatan kay nagsangyaw sila sa kaluwasan. Mao nga mga igsoon, hinaot nga makahinumdum mo kung kinsay nagsangyaw ninyo sa maayong balita. Hangtod nga kamo naluwas. Kay kung dili pinaagi sa ilang paghago, wala tingali mo diri karon. Wala kita karon. Sinulat ni diya sa Marcos nag-ingon, miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Amo nang ang maayong balita asa ba ni nagsugod? Dito ba ni nagsugod sa Jerusalem? Naabot man diri sa Pilipinas lagi. Mayamong inyong imagine nun. Naghihirap pa dito ron, dito nagsugod ng maayong balita. Pero karon murag dili man maayong balita ato madunggan dito ron. Pero ang maayong balita mahitungod sa kaluwasan, mahitungod kay Kristo, naabot nato. Gikan sa Jerusalem, naabot sa Roma, naabot sa Espanya, naabot sa Europa, naabot sa Amerika, naabot sa Pilipinas. Ang atong founder nga si Albert Benjamin Simpson nga ayang pangandoy nga ang mayong balita masangyaw sa tibuok kalibutan. Unya kay dili man niya mahimog sira usa. Gipasaan na lang niya ang globe. O giampuan. Nagampo kay ang iyang pangandoy nga masangyaw ang mayong balita sa tibuok kalibutan. Nga din ang iyang mga pangandoy mausap kani ang sugo sa Diyos. Pero wala man kaabot si Albert Benjamin Simpson diri sa Pilipinas. Pero ang iyang mga pangandoy nga maabot ang pulong sa Ginoo, ang mayong balita, miabot gayud. Miabot. Kaya ang gihimo, nagtudlo siya og mga tawo nga mahimong misyonaryo. Ang kaning iya mga tinudluan nga mga misyonaryo nagngadto sa laing-laing mga kanasuran. Mao nang niabot nga mga misyonaryo dinhi sa Pilipinas ngagdala sa iyang pulong. O si Magellan niabot usad naguna.
Pero kay huwis di kutsilyo man tong kay Magellan. Kuan man to, kaning hangyo lubo. Mutuo ka kay Kristo dili. O di ka mutuo, adi patay. O hangyo lubo to. Pero ang ebanghelyo nga atong nadunggan katunan, grasya nga ebanghelyo. Dili walay pinugsanay. Pero dapat wala po'y balibaray. Kaya kung mobalibad, ang sangputan dito man sa pitos nga kalayo, masakit kayo. Pero salamat sa Ginoo kay iya kining gipadayag. Kanong gisugo man jud niya ang mga tao, kita nga isangyaw ang ebanghelyo. Dili baday kaya sa Dios isangyaw ang ebanghelyo, pinaagay siya ang mga anghel. Maglupad-lupad ang anghel sa kawanangan, magsangyaw. Pag hinulsol na kamo mga tao. Unsa ka atong bation kung madungog na tong anghel nga magsangyaw, murag drone maglupad-lupad, magsinggit nga hapit na matapos ang kalibutan. Pag hinulsol na kamo mga katawhan. Unya mosulod dito sa ang anghel dito sa kuan, sa bulangan. Mosulod sa dito magsinggit. Oh mga sugarol, pag hinulsol na kamo. Unsa kay buhaton sa sugarol, unsa kay mahitabo sa sultana dito? Mga sultan Diyos siguro mga tao. Managan ba o mangluhod ba? Mosulod sa nightclub, pag hinulsol na kamo mga tao. Kakurat. Pero kung mosulod ang anghel sa bulangan, sa mga nightclub, sa bar, dili na ikatingala ug magsangyaw nga pag hinulsol kamo. Pero diri sa sulod simbahan ba, mukalit og tunga. Oh, pag hinulsol na kamo sa inyong mga kasalanan, kana murag bakuyawan ta na. Pero mga higsoon, importante gayon nga isangyaw ang ebanghelyo. O kita gitagaan og responsibilidad sa atong Dios nga isangyaw kini. Giapil kita niya, gisugo kita niya. Nganong importante manggayod alang sa Dios ang pagsangyaw sa ebanghelyo? Kay pinaagi sa ebanghelyo gipadayag ang gugma sa Dios. 1:3:16. Memorize naman siguro nato na. Kay gihigugma gayud sa Dios ang tibok kalibutan nga tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuog mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing dayon. Gipadayag diya sa gugma sa Dios. Og dito sa Roma pa nagingon, sadyang makasasala pa kita, gipadayag sa Dios sa iyang paghigugma. Kay si Kristo nagpalansang sa krus alang kanato. Gipadayag ang kaluwasan sa tao. Buhat 4:12. Og diya gani sa 1:3:16 nagpadayag naman sa kaluwasan sa tao nga makabaton og kinabuhing walay katapusan. Buhat 4:12 nagingon, kay wa nay laing ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan aron kita maluwas kundi ang ngalan lang ni Jesucristo. O gipadayag ang hukom sa Dios. Unsa kining hukom? Juan 3:18. Apan kadtong dili mutuo o musalig kaniya, mga hinukman na sa silot. Muna'y hukom. Unang ingon ko ganiya, dili pinugsanay pero dapat walay balibaray. Kaya kung mubalibad ta, hinukman na ta sa silot. Munang importante gayon nga isangyaw ang ebanghelyo. Aron masayod ang tao nga gihigugma siya sa Dios, aron masayod ang tao nga duna say kaluwasan, duna say paglaom, ug aron siya masayod nga dunay paghukom ang Dios. Hinaot nga nakasabot na kamo ni ana. Og dunay parabol dalos ang nawala nga karniro nga gisulti ni Jesucristo diya nga sadiyang ang usa ka pastol kaning nagatiman sa karniro nawad-an og usa ka karniro
iyang gibilin ang iyang 99 ka karniro aron pangitaon ang usa nga karniro nga nawala. Og sadyang nakita na niya kini, lipay kay siya nga nakita niya ang usa ka karniro nga nawala. Og unsay matun-an nato nining mao nga parabol nining sambingaya. Ingon siya, sultihan ko kamo nga ingon usab nini ang mahitabo, mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Igsoon, kung ikaw nagsangyaw sa mayong balita, unya katong imong gisangyawan, naghinulsol sa iyang mga kasalanan, midawat kay Ginoong si Kristo, unsay mahitabo sa langit? Grabe ang kalipay dito. Linibo ka mga anghel nga maglipay tungod sa usa ka makasala nga may balik sa tiilan sa Dios. Amin ba? Amin. Buot pasabot nga kita dinhi karon nga nagsimba, nagdaig sa Dios, nahimuot ang Dios. Amin ba? Okay, kung wa mahimuot sa Dios nganong manimba pa man ta. Nahimuot ang Dios, nalipay ang Dios sa atong gibuhat. Pero unsay mas labaw nga makapalipay sa Dios kaysa atong pagsimba niya? Bisag dunay usara ka makasasala nga atong nasangyawan, unya naghinulsol sa iyang mga kasalanan. Kasabot mo na, anto ko simbahan, mudayog ko sa Ginoo, magsimba ko kay malipay ang Ginoo, mahimot ang Ginoo. Tinuod na. Pero kung makasangyaw kag usa ka makasasala, unya maghinulsol sa iyang mga kasalanan, mutuo kay Ginoong si Kristo, kinsay malipay? Kauban ang mga anghel sa kalangitan. O imagine na. O nga, importante kayo nga musangyaw ta sa mayong balita. Kay linibo sa mga anghel sa kalangitan, malipay usab. 99 nga wala nagkinanglan og paghinulsol. Butang nato, kita naghinulsol naman kita sa atong mga kasalanan. Gidawat naman to si Ginoong si Kristo nga atong Ginoo og mangluluwas. Dili na kita nagkinahanglan o paghinulsol. Pero kung usa na kanato makasangyaw sa mayong balita, unya makahinulsol katong iyang gisangyawan, grabe ang kalipay dito sa langit. Asa mas importante kung imong una-unaon alang sa Dios? Mas importante itong kalag nga maluwas alang niya kisa kanato nga luwas naman ta. Muna'y kamatuoran mga igsuon. Munang gibiyaan niya ang mga ubang karniro nga safety naman to. Naa naman to sa kulungan. Dili ito ang aking kabalakan. Pero katong usa dito, yung taon, luoy kay itong usa ka karniro. Unsa kay mahitabo ato, mamatay to dito, tukbon to dito sa mananap. Munang iyang gipangita. Sama usab ngana ang kahingawa sa Dios, ang kaluoy sa Dios niadtong mga makasasala nga wala pa nakahinulsol. Mo nang maluoy usab kita dapat niadtong mga tawo nga mga makasasala. Pero kita aburido man kita atong mga tawo mga makasasala kay buliagon man. Aburido ta to suko ta nila, maglago ta nila. Pero ang Dios gusto nga maghinulsol sila. Kung dili na musangyaw nila, dili man ta maghulat og anghel nga magwara-wara sa kalangitan nga magdala og trompa nga oy pag hinulsol na anak nga gahig-ulo. Dili man kita may gisugo sa Ginoo nga sangyawan ang mga taong mga gahig-ulo para maluwas maghinulsol sila mga kasalanan. Ingon pa diya sa sulat ni Apostol Pablo, apan unsao man nila pagsangpit kaniya kun wala sila mutuo.
Unsaon man nila pagsampit kay Ginoo si Kristo kung ang mga tao wala mituo kay Kristo, tinuod man. Apan og unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Tama sad. Unsaon man nila pagtuo kung wala sila kadungog? Kung kita wa ta kadungog sa mensahe, mutuo ba dayta? Kung wa ta makadungog mahitungod kay Ginoong si Kristo. Og unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini. Kung walay nagwali na to, walay nagsulti na to, walay nagsangyaw na to, paon sa man ta makahibalo, makadungog. Og unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwali. Muna mga igsoon, sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil niya itong nagwali sa mayong balita. Walang pasalamatan na to ang mga tao nga nagwali, naghago, nga mawali ang mayong balita. Apan kita? Dili ba dayta apil ani? Di ba dayta mo wali? Di ba dayta mo sangyaw sa mayong balita? Apil ta mga igsoon, kay naluwas naman ta. Kung giunsa nila pagsulti nato, paon sa ta nga nakasabot, paon sa ta nakadungog nila, ato ra po itong isulti ngadto sa uban, sa samang pamaagi nga sa atong mubong pagsabot. Kinahanglan gayud nga isangyaw ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo. Munay kamatuoran, kinahanglan gayud nga isangyaw ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo. Kinsay mo sangyaw ani? Kita lagi. Kita, dili lang ko. Kung ako dirira, mayo na mo simba nga wa naghinulsol, kay masangyawan, makahinulsol. Ya puro naman taluwas. Mo na nga akong pagbuhat ri pagdasig ninyo. Pagtudlo kung unsaon sa pagsangyaw sa mayong balita, pagpahinomdom, pagpahimangno. Musangyaw man pud ko sa mayong balita o makagawas ko. Pero pila ra ka buok ako masangyawan. Pipila ra. Pero kung kita tanan magtinabangay, daghan gayud ang masangyawan o grabe ang paglipay dito sa langit kung doon ay maghinulsol na makasasala. Kinsa may naghago aron makadungog ka sa mayong balita igsoon. Kinsa man makahinumdum mo kung kinsay asa mo una nakadungog sa pulong sa Dios may tungod kay Hesukristo. Pasalamat siya igsoon. Magpasalamat kita sa mga tao nga naghago aron isangyaw ang maayong balita kanato. Og ato usab kining isangyaw sa uban nga wala pa nasayod ni nakasabot mahitungod niini. Og tabangan usab kita sa balaang espiritu. Dili ta pasagdan sa balaang espiritu. Dili ta makahimo kung wala ang gahom sa balaang espiritu. Apan dili sad mulihok ang balaang espiritu sa atong kinabuhi kung dili sabta usangyaw. Kung dili sabta mutuman, kung dili ta mulihok. Pero kung kita mahimong matinumanon, diya nato makita ang paglihok sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Diya nato madiskubrihan nga kaniadto dili makamao, kaniadto mahadlok man ko. Pero nganong nahimo ko man kadto? Nganong nasulti ko man ang pulong sa Ginoo? Nganong nakawali man ko dinhi? Tungod sa gahom sa balaang Espiritu Santo. Maong mga igsoon, makasangyaw mo, tabangan ka mo sa balaang Espiritu Santo. Mga ayaw mo kahadlok, ayaw kaulaw, ayaw salig sa inyong kaugalingon, salig sa balaan nga Espiritu Santo. Amin ba? Amin. Magampo kita. Dalaygon ikaw o Diyos ning takna sa kabuntagon karon. Salamat sa imong pagpahinumdum ka namo. Ug amo usab gihinumduman ang mga tawo nga naghago aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Ikaw magapadayon sa paggamit kanila, magapadayon sa paghiya kanila aron sila magmalampuson pagayod sa pagsangyaw sa mayong balita. Ug kami usab o Dios, tabangi kami, liguna kami, tagai kami dugang kaisog
o kahibalo aron among masangyaw ngadto sa uban nga wala pa nga makasabot o wala pa makaila kanimo Ginoong si Kristo. Mahitungod ining maayong balita nga pinaagi kanimo. Mapadayag ay mong gugma, mapadayag ang kaluwasan, ay mong grasya, o ang imong paghukom, kay ikaw mubalik aron sa paghukom. Among kining ginatugyan niya kanimo, ginapasalamatan, o ginatugyan, ginaampo, kung sikinsa man ang kalag o ang tao nga imong giandam aron among sangyawan sa mayong balita. Among ginatugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Among Ginoog magluluwas. Amen.